One TV Newsbreak. Samtang Governor Henry S. Waminal nagpaabot og simpatiya og tabang sa pamilya ni Patrolman Nelgy Marban. Isip pagpakita sa tiunay nga malasakit og suporta sa mga sakop sa kapulisan, personal nga gibisita ni Sikan District Board Member Amy Lahi-Lahay ang haya ni Patrolman Nelgy Marban kinsa sakop sa Sikan PMFC didto sa lungsod sa Malangas, Zamboanga, Sibugay. Ang pagbisita gihimo sa ngalan ni Governor Henry S. Waminal aron ipaabot ang laom nga pahasubo sa tibuok kagamhanang probinsyal ngadto sa nagmabdos og nagpabiling pamilya sa namatay nga opisyal. Duyog sa maong pagbisita, gitunol usab ni Board Member Lahi-Lahay ang hinabang pinansyal gikan sa personal nga pundo ni Governor Henry S. Waminal. Kini nagtumong nga makahatag og dinaliang suporta alang sa mga galastuhan o uban pang panginahanglanon sa pamilyang Marban nining panahon sa ilang dakong kaguol. Ang probinsya sa Misamis Occidental nakig-uban kaninyo sa inyong kasakit. Kini ang tabang timailhan sa atong pagpasidungog sa serbisyo sa atong mga kapulisan o pagpagaan sa palasunon sa ilang mga kabanay. Mensahe nga gipabot sa Administrasyong Waminal. Ang tibok probinsya nagpadayon sa pag-ampo alang sa malinawong kapahulayan ni Patrolman Marban ug alang sa kalig-on sa kasing-kasing sa iyang mga nahabilin. One TV Newsbreak.